Nagpagula og latest barangay classification ang Davao City LGU aron magiyahan ang katauhan nga malikayan ang mga barangay nga dunay daghang kaso sa COVID-19. Anang report ni Sheila Vergara Rubio. Nagpabiling ginadili ang paglaag-laag ug ubang pambiyahe alang sa kalingawan dinhi sa dakbayan sa Davao. Kinibisan pa man ug napailawom na sa Modified General Community Quarantine ang syudad. Apan tungod kay mas ubos na ang restriction sa MGCQ, delikado nga mas mudaghan pa ang kaso sa COVID-19. Nagpagula ugi ang kagamhanan sa pagbiyahe sulod sa Davao City alang sa mga residente ug mga bisita kabahin sa latest barangay classifications. Ang kagamhanan nagtambag nga dili moadto sa magiilang nga very high risk ug high risk barangays gawas lang kung tungod sa trabaho, negosyo ug emergency. Ang mga barangay nga very high risk areas mao ang 23C kasamtang gipailawom karon sa hard lockdown, Agdao Proper ug Leon Garcia. High risk areas ang 5A Bangkerohan, Bukana, Buhangin Proper, Maa, Matina Aplaya ug Matina Crossing. Ang high risk areas tungod sa kaduol niini sa mga giilang very high risk areas mao ang 15B, 26C ug Tomas Monteverde. Samtang dunay 56 ka moderate risk barangay nga pwedeng maadtuan apan gikinahanglan nga mag-amping. Kini mao ang mga barangay nga gamay lang ang aktibong kaso sa karon o walay kaso. Gani ang uban sa moong 56 ka barangay kaniadto nalakip na sa high risk barangay apan miubos na ang klasifikasyon bunga sa pag-ubos o pagkawala na sa aktibong kaso. Samtang ang mga barangay nga nahimong moderate risk tungod sa kaduol niini sa high risk barangays mao ang 1A, 2A, 31D, 39D, 40D, Magtuod ug Waan. Ang tanang barangay nga wala nahisgutan giila nga low risk areas. Pabiling nagpahimangno ang kagamhanan nga sundon ang safety protocol kontra COVID-19 ug i-monitor ang panlawas kung dunay sintomas. Ako si Sheila Vergara Rubio para sa One Mindanao.